Mag-andam na tagpamahaw, apan unahon nato ang tsaa. Mao na gyud ni ang pinakasayon nga tsaa nga inyong mahimo sa inyong balay. Butangira inyong mag og init nga tubig, tea bags, o gatas. Mas maayong gamiton ang English breakfast, Earl Grey, or black tea. Bisan unsang black tea nga naa sa inyong balay, kay ang herbal tea di kaayo mayog lasa kung sagulan o gatas. Pwede ninyong himuong lasaw or espeso ang inyong mga tsaa. Apan para nako, mas gusto nako ang espeso nga tsaa, maong akong gidugangan og tea bags. Karon magluto na ta og omelette. Sa akong unang video, akong gihisgutan didto nga ang kasagaran gigamit sa paggisa dinhi sa Bisaya nga kusina mao ang ahos, sibuyas ug kamatis. Ug kani nga recipe makagamit ka sa bisan unsang matang sa karne. Pwedeng ginaling nga baboy, baka, manok, pabo, tofu, isda o bisan gani dinukdok nga gulay. Walay limit sa posibilidad. Karon magbuak tag itlog, lahion ang dilaw ug ang puti nga bahin niini. Sa kani nga video gigamit nako ang egg beater aron batilon ang itlog. Pero kung wala mo'y egg beater, pwede ra nga tinidor. Gusto mong gud nako nga creamy ang itlog, mao sigurong akong gi-egg beater ni. Karon ato nang gisahon ang karne, ahos, sibuyas, kamatis, karne, dayon timplahan og asin, toyo ug paminta. Siguro makapangutana mo ngano mang naapay toyo, naapay asin. Ambot kay para nako lahi-lahi og kaparat ang asin ug ang toyo. Siguraduon lang nga di kay daghan ang ibutang. Para nako makadugang og layer sa lasa ang asin ug ang toyo. Ang uban gani butangan pa og patis. Karon ako pong ibutang ang niluto nga karne ngadto sa itlog, pero ako ra ning hawason. Gusto lang manggod nako nga sagol pag-ayo ang mga lasa sa itlog ug sa karne para dili lang straight itlog ug straight karne ang makaon. Murabag mag-blend ang mga lasa, ambot ug masabtan ba ninyo na? Karon, hawason na ang karne aron kung maluto ng itlog, makabuot ta kung asa nato gusto ibutang ang karne. Magpainit lang og mantikilya o butter. Kining butter nga akong gigamit diri na ay ahos, pero pwede ra mo gamit og regular nga butter. Gibutangan ako og mantika aron dili dayon masunog ang butter. Unya gibutang ang binatil nga itlog, pero dili tanan. Ug kung naluto na ang itlog, dugangan og karne. Siguraduon lang nga tanang area sa karahay mabutangan og itlog para dako siya. Naapay lugar para mupilo. Kung mabutang na ang karne dinhi sa wala nga bahin, unya luto na, pwede na siyang pilon. Unya iisbog dinhi sa wala na pod nga bahin aron na ay lugar na pod sa nabilin nga binatil nga itlog. Kung tan-aw ninyo wala pa nasumpay ang niluto nga itlog ug ang bag-ong butang nga binatil, pasabot nga huyang na. Pwede na siya maputol. O pwede na siya mabungkag. So dugangan lang siya og itlog aron makatabang sa kabag-on. Hulat-hulaton kadali. Unya pilon na pod. Hinahinayon lang aron tibuok ang itlog, di siya mabungkag. So naa na po'y lugar para sa nahibilin nga binatil nga itlog. O kung luto ng itlog, ibutang ang karne sa luto nga part aron di siya mabungkag.
Hulat-hulato na pud kadali aron maluto. Unya butangan na pug nahibilin nga binatil nga itlog ang bakante nga bahin sa karahay. Usbon lang na nga proseso hangtod ang tanang ingredients maluto. Ug unya pormahon na kini og maayo. So siguro nakita ninyo kung nganong kinahanglan gahi ang itlog aron sayon ra inig pilo. Pero sa kani nga video medyo luto kayo ang itlog. Overcook ang itlog. Siguro tungod kay kusugrang akong kalayo. So sa sunod siguro hinaan ako ang kalayo aron dili kaayo siya brown o softer siguro ang texture. Ani luto na ang atong omelet. Butangan og sibuyas dahon aron dili lang magwapa ang atong sudan kun dili makahatag pud ni og dugang nga lasa. Ug mao ni among paborito nga sauce, Korean barbecue sauce og ketchup. Nga hot and spicy. Nakita ba ninyo ang layer or sapaw sa karne og sa itlog? Kana tungod kay atong gitagaan og gihigayon nga maluto og mapilo ang itlog. Karon mangaon na ta. So mao na ang atong meal prep karong adlaw. Kung nagustuhan ninyo ni palihog i-hit ang like, subscribe og bell aron dili ninyo ma-miss ang sunod nako nga mga video. Salamat sa paguban kanako ug hinaot magkita-kita pa kita sa sunod nga higayon. Ilawi ba akong lami? Mix siya. Thanks. You're the best. Ako dyan makahurot anima.